kini nga itong mga higala nga mga sulpot ba, always ko ning ginesgutan kay dagang kasi lag tawag ining mga gipanghatag nga mga komento nga pointless. Nganong pointless man, number one, instead of gubaon nila or tawag ining i-counter nila ang argumento, mga pulong o kining mga presentation nato, instead of i-counter nila, naghimo-himo nino sila ilahang kaugalingong gitawag og linya. Na ako'y gi-challenge sa ilahang tawag ining tubagon, until na wala gihapon gitubag. Mulihis gyud. Number one nga ilahang gitubag sa tuwa ingon sila. Unsaon man ang pizza? Unsaon ba tawag anang year anus an natungkod ang among sikta? Ang importante nagtuman mi sa pulong sa Ginoo. Wala po sa tinuod. Pero ang tinuod gyud, kung tinuod jud kang nagtuman sa pulong sa Ginoo, dapat naa ka sa tinuod nga iglesia. Kay again mo gyud akong ginabalik-balik always. Dili pwedeng bulagon ang tinuod nga iglesia ug ang Ginoong Hesukristo. Sumpay gyud na always. Nga naman kay si Kristo ang ulo, ang iglesia mao ang iyahang gitawag og lawas. Wow. So, kung mingon ka nga dili importante namo ang tawag ini iglesia nga gitukod ni Kristo kay nagtuman lang mi sa iyong pulong, kay hipokritohan na. Ayaw di ma. Inipokrito man na kanang mingon ka nga nagtuman mo niya wa ka sa iglesia nga gitukod ni Kristo, ay binuang na. Dako nang tawag ini nga binuang man kanang inyong palusot nga nagtuman mo sa pulong sa Ginoo. Ang tinuod na wa mo gatuman. Diba? Kanang inyong ginakot sa sulti ni St. James nga supakon ganit nimong usa. Gitawag og balaod, gisupak nimo ang tanan. So, buti pasabot kung niyon ka nga nituman ka sa pulong sa Ginoo nya wa ka nagpasakop sa tinuod nga iglesia, kanang imong pagtuman-tuman wala nay pulos. Oh, no! Nga naman kay kanang inyong gitawag og pundok klaro man nga gitukod og tao. Second point, ingon nila nga tawag ana ang Katoliko, angkon raman ang Katoliko, pero nami prueba, di ba? Nag-present me og evidence. Unsa man ang among evidence? Biblia og standard nga referensya. Biblia in the sense nga among gipruibahan nga ang Kristo nagtukod og iyang kaugalingong iglesia. Ano ni gamit pag standard reference kay pagpamatuod nga tama ang among interpretation sa gitawag og Biblia, nga naman kay ang standard reference naghatag og information nga accurate. Nga kung diin na kanang iglesia nga naa sa Biblia, mao na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. So, mana kami na may gihatag nga evidence kamo sa inyong pagnigar nga ang simbahang Katolika dili gitukod ni Ginoong Jesucristo. Sa inyong ebidensya, walay mabasa. Kaya kung ato ang sundon lang inyong tawag ang argumento nga di umutuo kung di mabasa na, biya gyud mo ng inyong pundo kay halos tanan ninyong gipangbuhat wa gyud na og di gyud na mabasa sa Biblia. Nga naman wa man may koneksyon anang nakasulat sa Biblia kay nisulpot lang man mo after 16th century. Mao na tinuod. Panambisan pa kung saon ninyo og kanang pagnigar-nigar sa pagtulon-an simbahang Katolika, dili mo kanigar. Nga naman kay ang kamatuuran bisan pag di ninyo na dawaton magpabili ng kamatuuran. Mura bag mingon ko ba nga di ko mutuo nga nay buwan, mawa ba ding buwan kay di ko mutuo, dili ay bisan pag di ko mutuo magpabili nga nay buwan kay mo nay kamatuuran. Mao po na simbahang Katolika. Bisan pa og di mo mutuo o di mo mudawat sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, magpabili ng kamatuuran nga ang simbahang Katolika gitukod ni Ginoong Jesucristo mo nay tinuod. So karon, third point, man pa nilang simbahang Katolika. Mo ni style na sa mga tao bitaw nga kanay bitaw makit-an nimo ba nga way hanaw. Ingon sila ang simbahang Katolika pagano. Kasi may kuntuhan. Kamo nagiwit-yawit lang o kining gitawag og standard reference. Na nag-ingon nga the Roman Catholic Church is a Christian church characterized by its uniform, highly developed in the 1st century AD. From the College of the Apostles. Oh, kasi may kuntuhan. Kamo nga chismis lang, bisag putos buwan. Wa mo'y latag ng ebidensya or kining gitawag og libro nga naghatag og pagpanghimatuod ng simbahang Katoliko usa ka Kristiyanong gitawag og pundok. So, kung mingon ka nga ang simbahang Katoliko pagano, unya ang Biblia gikan simbahang Katoliko, subot pasabot, inyuhang gikaon ang inyuhang kaugalingong gisuka. Ayaw mo gamit ang punan ng Biblia. Nga naman kay gikan mas Katoliko giingnan ninyong pud pagano.
Lastly, di mo sila nga, ang simbang katoliko, di daw tawag ining tinuod kay dili daw kanang ang pagtulunan wala daw sa Biblia. Again walay pagtulunan ang Ginoong Jesucristo nga kung di mabasa di tinuod. Kanang statement, kanang klase nga doctrine man god. Si Luther ang nag-create ana. Si Luther ang nag-imbento ana nga kung di mabasa di tinuod. Ngano man kay walay apostol, walay gitawag og pagtulunan si Kristo, doktrina si Kristo, na kung di mabasa, di tinuod kay at that time sa ilang panahon, wala pa'y Biblia na composed of Old and New Testament. Nani Old Testament yan sa mga Hudyo. Pero, mga Hudyo, di man mo tawag ang Old Testament. Kaya wala mo nila i-acknowledge ang New Testament. Pero pinutang Old and New Testament that refers to the Bible, Christian book na that refers to the church na nag-produce ana ang simbahang Katolika. Kung di mo ka simbahang Katolika pagano, di ayaw gamit ang Biblia. Subot pa sabot, nagamit di ka o kaning libros pagano. Niyabag na. Sa mga na ba nga, dili mininyo tawag ining mailan. Kanang ngomog, dili mabasa, walay mabasa. Again ako ginang ginabalik-balik. Dili mahimong basihan, dili mamahimong basis ang pulong wala sa pagnigar or pagprueba nimo sa usa ka butang nga imuhang gibarugan. Dili na magamit. Kung yung wala, di mabasa, nga naman, unsa may reason, nga nung di man mabasa, di makapag kagason. Hatag kag prueba sa imuhang girason. Kaya para dili mo gawas nga facts versus opinion ang matawag ining dagan. Bato gipanghagit na mo ni Agi nga mabasa ba hangtod karon. Bisag usa ka teksto. Good mo gitaw og gihatag. Yun na magaling mo gihatag nga teksto out of context pa gyud ngano man kay di mo puntos o tubag sa ako ang gitawag og pangutana. Mo na nga ayon mi ninyo ilara. Ngano man dagko kay mi. Pagkaman ilaron mi ninyo ayo. Again, ang kamatuoran magpabilin nga ang simbahang Katolika gitugod ni Kristo. Ang simbahang Katolika mauna ang source sa Christian Church. Kung wala simbahang Katolika, why Kristiyanong iglesia? Number 3, ang tudlo sa simbahang Katolika gikan ni Kristo na kung diin ang gibasihan ang mabasa sa Biblia o ang tradisyon sa pagtuo. Kay walay mabasa sa Biblia o walay pagtulunan ng mga apostol explicitly nga nagsulti ang Ginoong Jesucristo ang mga apostol na kung di mabasa, di tinuod. And at the same time, ang simbahang Katolika usa ka gitawag og simbahan na kung diin gisaaran ni Kristo nga naang kaluwasan. Sa inyo, may kaluwasan sa inyo kay kanang inyong sekta gitukod nga magkano nya kanang mga kano dili man na manluluwas. Mo nang ayaw mo pagsalig anang mga kano ako pa ninyo biya nang unang inyo mga pundo karon ngano man kay kung di mo biya ana kanang mga kano o kanang mga Filipino ninyo nga mga founders maunay mo bira ninyo muhila ninyo gikan diri sa kalibutan padong dito sa kinahiladman sa impyerno. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.